Usa ka SUV ang napasok sa series bus sa may Cebu South Coastal Road. Adunay live update si Luan Merondina. May nagpaalim karon sa Tambalanan ang nagmaneho sa SUV. Ang usa sa mga sakyanan nga nalambigit sa nahitabong disgrasya sa may SRP habig sa Lawaan 2 Talisay kaganihang udto. Di na mahitsura ang kining usa ka SUV human kini midasmag ngadto sa usa ka series bus. Base sa investigasyon sa Talisay City Traffic Section, paingon sa batang bahin sa Sugbo ang SUV. Samtang paingon sa dakbayan sa Sugbo ang series bus nga may rotang Dalaget Cebu ug luwan ang 12 ka mga pasahero. Pag-abot sa may Mananga Bridge 3, gikatahong nilabang sa Center Island ang SUV ug dayong dasmag ngadto sa gikasugat nga series bus. Tungod sa hitabo nalandig sa Tambalanan ang nagmaneho sa SUV nga si Kay Brent Gonzales, 58 anyos nga taga lungsod sa Minglanilla. Apan tungod kay unconscious pa kini atol sa hitabo, wala pa masuta sa kapulisan ang mga sirkumstansya sa nahitabong disgrasya. Samtang gidausab sa Tambalanan ang driver sa series bus nga si Roldan Sencio, 27 anyos nga taga lungsod sa Carmen, tungod sa niaguman nining bunog sa iyang tiyan human maigo sa Manubela. May 7 usab ka mga pasahero ang nadangat sa Tambalanan tungod sa mga garas ug bunog nga nahiaguman. Giila ang mga biktima nga sila si Yolanda Orqueza, 56 anyos, Jerome Ropita, 42 anyos, Jonathan Bukingo, 42 anyos, Roger Paradero, 43 anyos, Pedro Alonzo, 55 anyos, Ryan Pableo, 28 anyos, ug Arvin Gomatay, 21 anyos. Samtang karong hapon lan gibalikan sa mga sakop sa Talisay City Police ang driver sa SUV dito sa may Talisay City District Hospital aron masuta ang iyahang kahimtang ug aron usab siya makuhaan sa iyang habig sa nahitabong disgrasya. Ug so far lan mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas lan. salamat Luan Merondina.